matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Huwebes, Pizza 19, ni buwan sa Hunyo, ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, pag-institutionalize sa Anti-USAID Justice Zone, pasado na sa ikatulong pagbasa. Konsehal Belmonte mipasa og resolusyon, mihangyo kang Mayor Xiao nga isuspindi ang trabaho sa mga amahan sa Airpat Day. Malacañang gisultihan ang Senado nga paminahon ang panawagan sa business community. Anti-bullying strategies pakusgan sa DSWD, katambayayong ang mga ginikanan. Dili angay ikumpara sa isyo sa confidential funds sa Office of the Vice President sa Intel funds sa Office of the President. Sa gawa sa nasod, Taiwan gipatasan ang visa-free privilege sa mga Pinoy hangtod sa tuig 2026. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 5 kamangkanasunan sa Central Asia adunay pagsaka sa kaso sa Kristohanong pagpanglutos. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, pasado na sa ikatulong pagbasa ang ordinansa ni Konsehal Queenie Belmonte, Committee Chairperson sa Social Services, nga nag-institutionalize sa Iligan City Special Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children o SAIC Justice Zone. Gikalipay sa City Social Welfare and Development ang ordinansa tungod kay kini ang magsiguro og malungtaron, maayong pundo og panalipod sa mga bata batok sa USAID. Ang pagtukod sa Iligan City Special Anti-USAID Justice Zone naghatag og sistema alang sa mas maayong pagpanalipod sa mga bata og kaluwasan sa komunidad. Miauhag si Konsehal Queenie Belmonte, Chairperson sa Committee on Women, Gender and Development kang Mayor Frederick Xiao nga nag-exempt sa mga amahan sa pag-report sa trabaho sa katapusang Lunes, Hunyo 30, kiniisip pagsaulog sa empowerment and reaffirmation of paternal abilities, Airpat Day. Kini base sa resolusyon nga gipasa ni Konsehal Queenie Belmonte, diin matagtuig gisaulog ang Airpat Day sa katapusang Lunes sa Hunyo sa lokal nga kagamhanan sa Iligan. Sa kauluhan na nawagan ang palasyo sa Malacañang ngadto sa Senado nga paminahon ang panawagan sa business community nga paspasan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte aron magpabilin ang kalig-on sa ekonomiya o kumpiyansa sa mga investors nga mamuhunan dinhi sa nasod. Sumala pa kang Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, mismong mga ana sa business sector ang naalarma sa paglangay-langay sa impeachment trial busa angay nga aksyonan na kini sa Senado. Gisulti ni Castro nga dili gayod kagustuhan sa mga investor nga mag-invest og negosyo sa nasod kung
ang usa ka leader ang giakusahan og korupsyon o gidapigan pa sa pipila ka mga senador judges. Gipanghimakak usab ni Castro nga nahimong pahayag ni Vice President Sara nga bagsak ang ekonomiya sa Pilipinas. Gihatagan og katin-awan ni Castro nga milambo karon ang dagan sa ekonomiya sa nasod. Dakong tabang niini ang pagtabang sa Pilipinas sa Gray List Financial Action Task Force nga maoy nakahatag og taas nga kumpiyansa sa mga investor. Gipasigarbo usab ni Castro ang taho sa Asian Development Bank nga namintinar sa Pilipinas ang pinakamaayong economic outlook sa nasod alang sa tuig 2025. Ang pahayag ni Castro mao ang tubag niya sa nahimong pahayag ni House Impeachment Spokesperson Attorney Antonio Ode Bukoy nga mamahimong mapiktuhan ang investor confidence kung malangan pa ang proseso sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Samtang girespeto sa Malacañang ang panawagan sa business community nga paspasan ang impeachment trial ni Vice President Sara. Busa subling hatagan o katinaawan ni Undersecretary Castro nga dili manghilabot si Presidente Marcos sa impeachment process sa Senado. Apan gusto ni Presidente Marcos nga sundon sa Senado ang konstitusyon o rule of law mahitungod sa impeachment. Gisiguro sa Department of Social Welfare and Development ang ilang pakusgan ang pagtubag sa isyu sa bullying, pagduso og child mental health og pagbugna og mas luwas nga palibot alang sa mga bata. Sumala pa kang DSWD Secretary Rex Gatchalian, pinasubay kini sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. dungan sa pagsugod sa klase. Gisulti ni Gatchalian nga mag-umol sila og komprehensibong approach dili lang aron maprotektahan ang biktima sa bullying kundi matubag usab ang hinungdan sa pamatasan sa nang bully. Katarungan sa kalihim, kinahanglan nga adunay psychological intervention sa agresor. Gihatagan og katinawan usab niini nga ang kamahinungdanon sa proactive parenting. Busa aduna sila'y sesyon sa ilalom sa Parenting Effectiveness Service program kauban ang mga bata o family psychologist. Tumong niining magiyahan ang mga ginikanan o guardian sa anti-bullying o uban pang hisgutanan sama sa teenage pregnancy, child nutrition o values education. Dili angay ikumparar ang hisgutanan sa confidential funds sa Office of the Vice President ngadto sa confidential og intelligence funds sa Office of the President. Kini ang gihatagan og katinawan ni Palace Press Officer Claire Castro. Gisulti ni Castro nga walay basihanan ang naasoy pagtandi-tandi tungod kay wala usab migasto og dako nga kantidad sulod lamang sa mubo nga panahon ang presidente. So kuwahi kini sa gikataho sa paggamit og 125 milyones pesos ang Office of the Vice President sulod lamang sa 11 ka mga adlaw. Gawas pa nini regular usab sumala pa nga nagsumiti og saktong taho ang Office of the President og misunod sa mga gipatuman nga balaod. Gipunto ni Castro nga walay nadawat nga notice of disallowance ang Office of the President kalabot sa paggamit sa confidential funds. Baliktaran sa isyong giatubang karon sa Office of the Vice President. Dugang pa sa palasyo nga wala usab bisan unsa nga mihangyo ang Office of the President sa unsa mang sertifikasyon gikan sa usa ka institusyon aron matagan og pangatarungan ang paggamit sa confidential fund. Aron isa pa, tataw nga managlahi ang gikaingong gihimo sa kampo ni Vice President Sara Duterte nga sumala pa'y mihangyo og dokumento gikan sa Armed Forces of the Philippines isip suporta sa 15 milyones pesos nga gigasto sa usa ka youth summit nga wala madugay gipanghimakak usab sa Armed Forces of the Philippines o gikumpirmar sa DepEd sa congressional hearing. Ang pahayag sa palasyo mao ang tubag sa pangutana kung posible ba usab nga maugkat ang confidential o intelligence fund sa Office of the President o galing magatubang kini og impeachment complaint ang presidente.
O karon sa balita sa gawas sa nasod, gi-anunsyo sa Taiwan Ministry of Foreign Affairs nga patas anini ang visa-free privilege alang sa mga Pinoy nga adunay tinguha nga magbakasyon sa nasod sa Taiwan hangtod sa tuig 2026. Ang nasoy extension gilauman unta nga matapos sa Hulyo 31 ning tuiga 2025. Patungod sa visa exemption, mamahimong visa free ang mga Pinoy passport holders hangtod sa 2026. Sa naasoy visa free privilege, adunay 14 ka mga adlaw ang mga Pinoy nga mamahimong visa free. Apan walay labot ini ang mga Pinoy nga adunay trabaho nga naglambigit sa foreign or diplomatic service. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, adunay mga natahong kaso sa Kristohanong pagpanglutos ngadto sa mga nasod sa Central Asia. Kini ang mga kanasuran nga Kazakhstan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Uzbekistan o Turkmenistan. Ang naasoy mga kanhi Soviet nations nataho nga mga kanasurang nagsunod sa tinuang Islam apan walay dakong respeto sa tinuang Kristohanon. Tungod nini adunay mga Kristohanon gikan kundiin naapektuhan ang ilahang pagsimba o panagtigom o pagpakailap sa pulong sa Ginoo. Adunay mga kasimbahanan usab nga nataho nga gibawi sa gobyerno og mga kasimbahanan nga gihulga tungod sa nakuha nini nga financial support sa ubang kasimbahanan sa gawas sa 5 ka mga kanasuran. O karon sa kaimtaan sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa Southern Mindanao. Easterlies ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Samtang ang low pressure area anak kini mahimutang sa 360 kilometros sa west of Buknotan, La Union. Ang Davao Region, Socsargen, Surigao del Sur, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Aurora, Quezon, Metro Manila, ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa Intertropical Convergence Zone o easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Iligan, ang kabugnawon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:28 ug mosahop unya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon Pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.